Kita karon kumusta man ang iyong pagsulay? Giila ba na nimo nga para makabarog ka o giila na nimo para matumba ka? Duha ra ka klases pag ila nimo ana. Naay mga Kristohanon nga pag-abot sa pagsulay giila nila nga mo na ni makapatumba nila. Pero napoy Kristohanon nga pag-abot sa pagsulay giila nila nga mo ni makapalibon, makapabarog nila. Hain man kanyanan napita. Imong giila nga makabarog ka o imong giila nga matumba ka? Unta, giila nimo nga makabarog ka sa mga pagsulay. Kaya ang pagsulay gialaw na sa Ginoo aron ta mo barog. Walay haliging mo barog kung walay sulay. Walay Kristohanon nga mo barog kung walay pagsulay. Giila nimo nga makabarog ka sa mga pagsulay. Kaya ang pagsulay gialaw na sa Ginoo aron ta mo barog. Walay haliging mo barog kung walay sulay. Walay Kristohanon nga mo barog kung walay pagsulay.